Kay kining balaan, pinakabalaan, maura ning nagpuyo. Debate niya o alang face to face debate ha, largo on the spot ba? Okay, live ta karon mga igsuno sa abot-abot diri sa Plaza Independencia. Para nindot, pagpunita 5 minutes. Ang basihan gid nako. Ang basihan gid na dili ta pwede masayo. Duha ra. Balaan pinakabalaan. Kining pinakabalaan. Imo nang sisiyon, imo kayo sa salitang pinakabalaan. O balaan. Kay kining balaan, pinakabalaan, maura ning nagpuyo. Debate niya o alang face to face debate ha, largo on the spot ba? On the bro. Pinakabalaan, gitawag na sa anak sa gipabayaan sa sampul ako. Ay isa, ate bakuan. Nanako pang Spanish sa Pilipinas. Ano yung tapi ka bro? Ha? Puro pa sa ko, anak ng Spanish. Ikaw sa Spanish, ilang anak ko. Tabak? Wala. Anak ko. Tumatik yan, chosen din. Anong gitawag yung chosen? Sila, laglago sa interno. Ang ulaglag kanila, anak na. Kung nagitawag kay chosen, kaya ito papa, nga dili mo nila nino, ino siyang laglagon na chosen. Kung nagitawag siya pinakabalaan. Kay example, papa ka na to. Kaya ako, anak ni mo, nawakan na ina. Bro, kupter ako kadiyot bro. Ay! Kinsa may magalan sa Roros be. Baliog ra ko. Oh, sarami. Wag ko ba may nagkuha may na maligya. Paingon na tagulag ko. Paingon na tagulag. Wag ko pa may niabot oy kay. Grabe pang kuana na mo dito. Paingon na tagulag ko. Suti ko ba? Kita na. Baliog ra ko kupot bro kung kuano kong tripod. Sige. Nag-debate na sila bro, baliog. Brad. Isa na panganay. Maminyo ka kaya hindi mo ka panganay. Pag maminyo na ka, may mo kang papa, anak na ko nimo. Karon, kung wadto kang langit, ako nimo pangitaw. Di man ka maluwas kung di ko yung makaplagan, kaya anak naman ko nimo. Pagmahimo ka nga mahal. Una is yung doktrin. Sige. Tagay. Anak ko. Hindi mo ka panganay. Kung panganay ka, inam ka. Una mo maman. Ako ang isabayan ko si Bro Rosby good. Kanyara ko dire? Baguhay ko. Muli na duty na ako kita anti ka. Ha? Duty na ka ba do? Ah, ma-picture ta ron. Ako mo tana, matod mo. Ang hinahanglan ta kaluwasan. Ikaw ang maluluwas. Sumala sa Biblia, sa mga sundin nga maluwas ta. Kristo ikaw. Ikaw kay ulitaw ka man. Dili. Ako mo tana ko. Sampul ba? Gusto mo ka mas. Okay, sa klaro ha. Everything ho. Ikaw kay ulitaw pa man kanya bunso So ka. ako mo tagulad tao ko. Ayaw sa Wala ko pa wala. Ako lagi sakto man eh. Ano tapos labot? Di ko kanara. Ayaw sa kadali. Pangutana to bago. Ako lagi. Ayaw mo rin dilibat na mo kailangan kalibutan bro. Lagi. Ako lagi. Si Hilot sa kadali. Wala ko nangutana. Puli-puli lang mo, puli-puli ba? Pangutana. Ato nimo maluwas ang tao, sumala sa Biblia. Og sumala sa Biblia ikaw ang makaluwas. Sa Biblia naman pinabasa nga si Kristo ang manluluwas. Okay. O yan ba nga si Kristo lang ang Why manluluwas? wala yung muluwas sa man? Anak na. Ha? Anak ni muluwas sa Isa man. pangalan? Kung klaro. Isa pangalan sa anak? Ha? Israel. Ha? Israel. Asa babasa? Ay, Ang anak Israel. Israel may muluwas. Basa. Okay, hilong sa. Ayo basa. Sunda ko pangutana eh. Asa siya? Ato nimo, asa siya? Ato Tagay sa nimo. gamay ng paper. Maglisod daw at doon tayo makuha ani. Tagay sa gamay. Hilong sa kadali. Right magkaka. Hindi ko, wala ko nimo. Hilong sa.
Inom sa kanila, inom sa inani makinikaluwasan na dawat ako. Naon sa ni kagalingong kalibutan yun. Ito pong usalay, patong usari. Try. Tulong sila ka mo. Na po igadag. Kung pasabot, maminyo ka. Pag maminyo na ka, imong anak, mo na tayo luwas na yung panganay. Kung makakablag ko, pero, ayaw na ba? Kung maminyo ka, unya, dili ka kablag o fit na ang imong anak, papa na ka, anak na kunin mo. Pangitaon na kunin mo, ka ako tinuwas mo. Patay bro. Asama na. Asama na. Mabasa yung opinion niya. Papa masiyan, pangitaon mo ko, anak yung kunin. Sa. Muna pa ako, oh, asama. Sige, kumaw naman. Kapay sana, kapay sana. Kapay, Diyos bro. Oh, gani. Kapay sana, kapay sana.